Gipaubos sa heightened alert ang tibok lalawigan sa Sugbo tungod sa ashfall ug sa epekto sa hanging habagat. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gitigom ni Governor Pamela Baricuatro ang mga department heads o kapulisan sa sulod sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Kini subay sa pagpaubos sa lalawigan sa heightened alert. Og subay nini 24 oras ang monitoring sa mga disaster responders. With the ashfall plus the habagat or di pagay super typhoon pa to yesterday. So unsa gyud on standby gyud ta heightened alert. Specifically the hospitals. Sub-usab ang monitoring sa epekto sa nasinating ashfall sa Sugbo. Miapod-apod na og face mask sa lugar nga nakasinati og abo mugna sa subling pagbuto sa bulkang Canlaon kagahapon. Base sa monitoring sa Cebu Provincial Health Office, duha na katao ang nadala sa ospital tungod sa respiratory illness gawa sa paggamit og N95 face mask. Yawag usab ang publiko sa pagsulob og long sleeve aron dili mapitlan og ashfall nga adunay sulfur ang panit og gisugyod usab ang pagsulob og ice goggles o antipara. Respiratory good siya kay ma-inhale man siya, fine particles man siya, so ma-inhale, so ma-irritate ang ato ang mga bronchioles ingon ana, so mo-result yun into kaning difficulty of breathing. Gawa sa tao, apektado usab ang mga mananap sama sa manok, baka, kanding, baboy ug uban pa. They're very prone to respiratory diseases. And if longer pa ang iya, so there will be kanang naay mga mortalities mo occur. Gawa sa epekto sa ashfall, hugot nga gibantayan sa PDRRMO ang epekto sa hanging habagat nga nakamugna og uwan ug dagkong baod. Subay nini gikanselar una ang biyahe sa mga pantalan sa lalawigan sa Sugbo. Magbinantayon gihapon ta, just like us here in the province of Cebu, but not to worry. We are here, we are monitoring, and we are actively monitoring together with the other national agencies. No, you have our support. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.